Dili nako ma-imagine nga imbitaron kog pangaon, unya og naa ko'y makit-ang bati sa nag-imbitar nako, ako day siya nganlan og buang. Kamo, ganahan mo imbitaron mo nako nya nganlan ta mo'g buang, ako mong sawayon nya pertihin taon ninyong sukad? Ganahan mo? Pero si Jesus, diretso gyud. Ngano man? Tungod kay si Jesus naningkamot or ang iyang misyon pag-anhis kalibutan aron pagluwas nato gikan sa kaulipnan sa sala. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Gusto ni Jesus nga masintro nato ang pagtulunan sa Ginoo, dili ang pagtulunan sa tao. Kay kani manggong pagtulunan sa tao, mga igsuon, musangko ra gid ni sa pagsimba sa mga diyos-diyos. Matod pang San Pablo sa unang pagbasa, inyong gisalikway ang magbubuhat, nya gasige na no mo'g simba sa mga binuhat. Kita ra bang mga Katoliko kanunay gid tang i-accuse nga nagsimba sa mga larawan, nagsimba sa mga binuhat sa tao ug sa mga mananap nga nagkamang sa yuta? Mao manay kay si San Isidro Labrador nagdaam nag kabaw. Simba na sad mo anang kabaw. Ya, si San Roque nagdasag iro, simba sad mo anang iro. Nya kay si San Miguel Arcangel nagdaman sa giyawa, adi iya di ang gidunggam ang yawa. Simba sad mo anang yawa. Kay ang inig hikap kuno sa rebulto ni San Miguel Arcangel, ang yawa may masigi haghikap, ang agtang mas yawa may masigi hikap, kay to ang mas ubos. San Miguel to ang mababaw. Ang gipasabot niini ni San Pablo nga nagsimba sa mga binuhat, mao ang kanibang atong attitude nga mas gihigugma nato ang mga binuhat sa Ginoo kaysa Ginoo mismo. Gilingiyay mong tupad. Kinsa may imong gihigugma, ang Ginoo o ang binuhat sa Ginoo? Pangutana. Pananglitan ang Ginoo nag-ingon, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Nya kung naagi mangawat sa inyong balay ba, kawaton imong butang, nya masakpan nimo, bawion o dili? Kung imo ganing bawion, mas gihigugma nimo ang binuhat sa Ginoo kaysa Ginoo. Kay ang sugos Ginoo, ayaw man bawia. O na si Bishop Chupilo Kamumot, pagkasakop niya kunos kawatan, wa gid niya bawia, gipada gid niya ang kwarta nga nakuha sa kawatan. Kay sugo man nas Ginoo, niya ang kwarta hinimo ra man na, hinimo man nas tao ang kwarta, di ba? Nganong imo pa man ang bawion, ang Ginoo gasugo man, ayaw na kinig bawia. Awa. Kanang moingon ang Ginoo, pasaylua ang nakasala kanimo kapituan kapito. Nya sige magpangabit imong bana, pasayloon dili. Sige, sige. Sige, balihon na to. Imong asawa nakapangabit, pasayloon dili? Tubag. Di kay nimo pasayloon, mas gihigugma nimo ang imong kaugalingong prinsipyo nga binuhat las Ginoo kaysa Ginoo nga nagbuhat nimo unya nagtudlo nga pasaylo ala na. Mao na atong sakit. Nya matud pang San Pablo, kay mao naman ni ang ilang gibuhat, nagsige na maghigugmas mga binuhat sa Ginoo imbis sa Ginoo, laglagon sila, mag-away sila. Magpinatyanay na sila. Mao ni rong gubat, kaning gubat karon, Russia, Ukraine, unsa pa na ron, Israel, Palestina, Amerika o lain-laing mga nasod nga ilang gitabangan, siging gubat. Naa pa roy gasige sa hugon-hugon nga maggubat, ambot og sumpo pa ba ni, pero mao lagi na. Unsaon man pagsumpo ning mga gubat o kagubot sa atong kalibutan, atong higugmaon ang Ginoo labaw sa iyang mga binuhat. Ang tanang butang sa kalibutan ug sa langit binuhat sa Ginoo. Way gabuhat ani nga tao. Kining atong gibuhat dinhi nga buhat-buhat ag balay ug mga uban pang mga buhat, sama anang buhaton sa mga construction firm, sama ng Kurba Construction, no? Naa bay taga Kurba Construction dinhi? No, ana kanang gibuhat nato, kanang mga poste sa kuryente, mga balay atong gipangbuhat, kaning mga daan, mga sa simento, mga kabilya, kining tanan pulos ni nagsugod, ang raw materials ani gikan gyud sa binuhat sa Ginoo. Kung wa ay gibuhat ang Ginoo, di ta makahimo aning ato karong gitawag og mga developments. Nya kung mao na gani atong simbahon ang mga development sa kalibutan, kanang mga armas sama na mga missile, atomic bomb ug uban pa, ang raw materials ana gikan man gyud na sa kuan, hinimos Ginoo. Kining atong internet, kining atong mga satellites, naggamit ra man na sa hinimos Ginoo, makita og dili makita. The energy roaming around the world, connecting each planet, controlling orbits of planets and universes, mga solar system. Hinimo man as Ginoo tanan. Nya ang atong paggamit ana, kung ato na ganing malimtan ang Ginoo, mao na nay gitawag og idolatry, pagsimba. Pero kitang mga Katoliko, kaluoy sa Ginoo, kada nato tan-aw sa imahen sa Mahal nga Birhen Maria, sa imahen ni San Vicente Ferrer, sa imahen ni San kinsa ni atong pistahan ron, Ignacio sa Antioquia, nila ni San Agustin, nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Mother Teresa, ug uban pa, kada nato tan-aw, kada nato butang aning ilang mga images diha sa atong altar, ang atong na-imagine ang relasyon nila ngadtos Ginoo nga mao'y atong gipangandoy nga sundon. Mao gyud na ang meaning, dili kay magsige na lang taghikap anang larawan, pero dunay, dili nato ikalimod, dunay mga Katoliko o mga magtotoo nga nasango sa larawan, mao nang magsigig adto anang maong lugar kay nindot gyud didto, kay milagrosa kaayo or milagroso kaayo nang maong larawan. Maayo gyud ning larawana kay original gyud ni, mao gyud ni siya ang milagroso. Akana buangon na kadiha. Matod pa ni San Pablo, nagtuo mo maalamon mo kay nakamugna mo ana, mga buang diay mo. Nilingay mong tupad ning nawa pa ka mabuang anang imong kwarta. Sige. Kana bang magsige na lang jud kag ihap sa imong kwarta. Magsige na lang jud kag kwintas imong kwarta. Magsige na lang jud kag hunahuna unsaon pagpadaghan ang imong kwarta. Wa pa ka mabuang ana. Naa say uban, nabuang sa danang sugal. Hala, sugal gyud, sugal. Siging suliyaw anang hinimos Ginoo kanang mga manok, apil pang mga kaka, lab sabong anang kaka, sabong anang manok. Siging suliyaw, ujis, ujis, nalimot na lang tuay asawa, tuay anak nga way mga kaon in taon. Siging ang swildong ginagmay, iiksa lang anang naang nang gas labok nga manok nga kaupat ra, kaduha ra mag-anaay, daog dayon. Sige pagpamalikas, labi nag nakapabor tong iyang gipustahan, pag ana kapabor, kamang-kamang na lang tong usa, makagunit bitaw, makapuspos, igo sa diri, patay. Pildi. Sige pamalikas, eh, tutututo day siyutan. Atay itong manuka eh. Atay. Ni sikit man sa buang-buang hinuon, wanam ta to. Taong na to. Sikit man. Ana. Pupanutho, panutho. Nabuang na ka ana. Buang ka. Napay uban, may kay sa, may kay ko ng tungit, so way makapildi, oy, madyo, way makapildi, maro kay ko ana, may kay kumukumpute ana mga surtres, kunuhay maalamon ka, nabuang na ka ana. Buang ka. Nay uban na adik sa cellphone, adik sa cellphone, sige nga na, may kay ko anib, tanan nga mga websites dinhi ma-open ako kana mga functions sa akong cellphone, unsaon pag-craft ang mga naong sa tao nga inig post na ko dito, nindot na kay naong, may kay ko ana, malamon bright kay ko ana. Buang ka. Wa na gani ka kaampo, wa na ka kahinumdom ngano maning nisod man dinhi ang picture, giunsa ka ni pagsod, grabihas Ginoo no, dalaygon ang Ginoo. Ana no. Muna inig tan-aw nako anang ga TikTok nga hapit wa nay sinina nako, dalaygon ang Ginoo. Di ba? Oh, dayga ang Ginoo kay siya may naghimo ana. Ando ta sinimos Ginoo sa no. Dalaygon ang Ginoo. Ana. Eh kana imong tupad ko no bilingi ah. Ingna pasalamat ko sa Ginoo, buhi pa ka. Sige, ingna. Ingna na imong tupad. Hinimo ra biya nas Ginoo. Nakasiguro kag ugma magkita pa mo ana. Oh, way siguro eh. Nya nakapasalamat kas Ginoo nga buhi pa na. Basig ang imo ra dyong gihigugma, ang iya ra gyung kwarta tungod kay wa pa siya kabayad siyang utang. Nya iniglingi nimo niya nga buhi pa niya. Anna sa ning animal ay nusa ka ning bayad sa utang. Wa jud ka kapangandoy nga, wa jud ka kapasalamat. Lord, salamat kaayo kay ang imong gahom nag-uban gid aning panuway dako. O na si San Ignacio sa dihang giskedyula na siyang patyon i-execute didto sa Roma kay dako lagi ni siyang tao, obispo sad. Naghimo siyang mga suwat, seven letters ang iyang gihimo sa lain-laing mga simbahan, iyang gipasabot kinsa si Kristo, unsay atong pagpakigrelasyon ni Kristo. Gani gi-highlight dinhi ang sentro sa iyang katong mga seven letters niya, mao ni ang iyang gisulti: "Gilansang ako uban kang Kristo didto sa iyang cross, busa dili na ako ang nabuhi kundili si Kristo na nga ania kanako. Nagkinabuhi ako diha sa pagtuo ko sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug nagpakamatay alang kanako." Iyang giilang ang Ginoo nagbuhat nato, unya nahigugma nato ug nagpakamatay para nato. Saman, kahuna-huna mo na. Doko-doko lang. Bot lang pa din tinuod ba na. Mao na siya ang tinuod nga kaalam. Ang tinuod nga kaalam kana bang di na ta mahadlok sa kasakit ug sa kamatayon dinhi niining kinabuhia kay nasayod ta nga ang atong magbubuhat nga nagluwas nato, nga nagpakamatay para nato, nabanhaw siya ug tua na ron didto sa langit. Mo na si Jesus diri sa atong ebanghelyo, iya dayong gisaway ang Pariseo kay ang Pariseo nahigugma sa mga binuhat nilang balaod, binuhat sa tao nga balaod nga limpyuhan gyud ang mga tasa, manghunaw gyud maayo, the proper washing of hands inig kaon, unya unsaon paghanay ang mga pagkaon aron dili gid ta masakit. Naman na kuan man na gihanay man nagmaayo, pero matod pa ni Kristo, limpyuhi ang sulod sa inyong mga tasa, ang sulod sa inyong kasing-kasing. Unsaon man, ingon siya, ipanghatag ng inyong. Sod sa inyong mga plato og tasa, mga panaksan ngadto sa mga kabos. Pasabot, ang paghigugma sa atong isigkatao maoy makapalimpyo nato. Pananglitan ang asawa nahigugma sa bana, ang asawa pirmi ginang humot og presko. Pero ang asawa wa na gina mahigugma sa bana, aslom kay nagbaho. Way pakialam sa mundo. Ang bana sad nga nahigugma sa iyang asawa, pirmi ginang limpyo, humot og presko. Pero ang banang wa mahigugma sa asawa, mudritso lang nagtupad bisag gikan pang nisuka kay porting hubuga, baho kay tanan. Way pakialam. Sa ato pa, ang tao di ang nahigugma manglimpyo. Di ba? Pero kanang wa mahigugma, di na manglimpyo, bahala nagnisakit na ng ilong sa iyang tupad, kay wa siya ligo, perti nagyong bahoa, di siya makialam. Unsay labot nako ninyo, unsay labot nako ninyo. Ano? Di ba? Mao na ingos Kristo, higugmaa gyud ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Kay di jud ka kaako. Dinhi sa atong simbahan, naay musuod dinhi, moingon dayon, "Father, portig yung limpyuha sa inyong simbahan, sud o gawas sa simbahan, limpyo kayo." Tinuod ba? Ay kog ulo-ulohi. Anya, naingon dayon ko, ang nahigugma man mi sa simbahan, nahigugma sad mi sa muanhi sa simbahan sama ninyo. Muna kining ato dinhi mga parish personnel, duna gini tariya nga mga trabaho, area of responsibilities, aron mapakita nga nahigugma ta sa simbahan ug nahigugma ta sa atong isig katao nga muanhi sa simbahan. Mao na siya. Natanawan na diha inyong bangko, naa ba nay abog? Naa gani abog, i-report dayon didto. Kay kutob sa mahimo naningkamot kitang wa gid untay abog ang atong bangko inigdayong misa. Naatay in charge ana. Way abog. No, bitang maguol ko inigsuod nako sa ubang simbahan nga pwede na kong suwatan sa kungan ang lingkuranan, makita tangan ako siyano, makita. Igari sa nako diri sa Christi, kani mga gamit na to sama ana mga amplifiers, kana mga electric fans, ako dayon ang tan-awon. Oh, Jesus, pwede nang masuwatan sa kungan. Ah, ila din ang limpyuhan aron mapapas ang akungan. Ah, di ba? Basta nahigugma, manglimpyo. Dunay nisod sa akong kwarto sa daghan lagi kay nig-abog imong kwarto, pader. Wa lagi ni limpyo. Nya dito simbahan kusog kay ka manglimpyo, ngaris kusina kusog kay ka manglimpyo. Sa imong kwarto wa lagi ka manglimpyo nako. I love others more than myself. Siya, "Oy, di ra ba ka kahatag, pader, og unsay wa diha nimo?" Nako, bitaw sa no mo na karon nang limpyo na sa ko sa akong kwarto. Di ay nay panahon ako maginalimpyohan, pero nay panahon nga akong itugot nga mag-anam og kadaghan ang abog, di gid nako hilabtan bisag napuling na akong mata, di nako hilabtan. Mingon dayon ko, tan-aw nako og makaako ba kog puyo sa hugaw nga lugar. Nga murabag supak sa akong hunahuna, pero makaako ba kog puyo. Kay kung di ko kaakog puyo nining hugaw nga lugar, masig magpunay na lang kog panaway sa akong isig katao nga medyo hugaw ang ilang kahimtang. Doon na theological meaning. Gipugos nako ang pagpuyo ni anang lugar nga medyo di ko ganahan aron kamao kong mupuyo sa kinabuhi sad sa katilingban nga usahay di taganahan. Igi katapusang lingi sa imong tupad, inaganahan kang mulingkod tupad nako. Mangutan na, naganahan ka kuyog nako? Oh, na wa man na manglinging uban. Dugay na mo nang wa ganahi. Mao na kay magpili man ta. Ako naa jud ko'y tendency ingon ana. Ganahan man ko manglimpyo, pero i-allow nako nga di ko manglimpyo. Pero sa ako ra sang kwarto. Sa akong kwarto ba? Haron mo kaingon ko nga. Kaya ba na akong puy-an? Ya, man ako na sang limpyohon. Nindot man diay og limpyo. Ay kaling kay kakuan na sad hugaw bikon no di lang sa limpyohan. Ingon sang Ginoo, mana liwat na nimo hugaw sad na imong kasing-kasing. Ah, ngumpisal na sad. Ana, no? Kaya usahay mo kun magsigit tag yaw-yaw. Muna, salamat sa mga tao nga nahigugma nato. Doon na natay mga halin nga ubay-ubay na sa atong mga slots. Ang atong Holy Pads or Holiness, Peace and Divine Salvation para sa retreat sa mga pari karong November 7 to 9. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 64,811 slots. 35,189 slots na lang ang nahibilin. Oh, pakpak. Nindot ani. Niya sa ato san nga ato lang gyapon ang i-report, pero ugma tingali ang katapusang report ani sa atong MMEG, Mother Mary's Enriching Graces, nga gigamit nato sa atong segunda patron nga celebration adtong Sabado na natay halin nga 18,640. 1,360 slots na lang ang kuwang. So naman tay mga online banking ato pang kwintahon karon, ambot kag daghan ba kang nisod ani didto, basig ugma hurot na ni siya. So pakpak yapon, salamat. Ang ato sang DSAP investment slots nato na natay halin nga 79 slots, 61 slots na lang ang available. Ah, pakpak. Nya niining 60, oh, 79 slots, 53 slots na ang actual natong nadawat. Oh, pakpak yapon. Kini siya tungod nis mga tao nga mas nahigugma sa simbahan kaysa binuhat. Ah, nahigugma sa Ginoo kaysa binuhat sa Ginoo nga mao ang kwarta, nga mao ang ilang bahandi. Hinaot unta maliwat tas mga martyrs sama ni San Ignacio sa Antioquia nga wa igsapayan ang kamatayon sa iyang dungog ug sa iyang lawas nga gimartir siya, mas gipadak-an niya ang iyang gugmas Ginoo nga nag-antos og nagpakamatay para nato nga mao si Hesus Kristo. Ug ato na ning buhaton, makasinati kitag tumang kalipay ug mahimot ang agianan sa dagkong mga grasya dinhi sa atong kalibutan. Manindog ta.